Maigsoon, di ta maglangan. Yan naman ang atong pinanggang amigo. Niya si Ricardo Rezanin, yan na si Brad Alex Basig. Muna ang atong paminahon karon tayo, ng ilang tampo karong gabi una sa atong tulumanon, ang atong katinawan sa pagtuong Katoliko. May gabi, Brad Sok. Diri sa inyo, Christian Servant Community o sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia, Brad, sa 1 Corinto 3:20. Sa dihang sudyaan kita sa atong konsensya, kay ang Dios labaw pa sa atong konsensya o nasayod siya sa tanan. Sa kuan, Brad Sok, sa Marcos 13:32. Isa nya ang giingon na ang nasayod daw, Brad Sok, ang kuan ang iyang amahan lamang wala si kasayuran. Ako Marcos 13:32, ang nasayod iyang amahan wala si kasayuran. Akong pangutana ron, Brad Sok, ba nganong wala man nasayod si Kristo na Dios man kan si Kristo, ngano man ang iyang amahan ra may nasayod, Brad? Palihog ko ng patinaw. Ang maong pangutana gipasukad kadtong mingon si Jesus nga may tungod sa ikaduhan akong pagbalik, may tungod sa adlaw sa paghukom, huway nahibaw. Bisan pa mga anghel, bisan pa ang labing balaan, o bisan pa ako, ang anak sa tao, kundili ang akong amahan lamang. Sa mauning gisulti ni Kristo nga sa linain nga panlantaw, si Kristo nagpaila nga siya dili Diyos. Kay ang Diyos nganlan man og omniscient, He knows everything. Sa Salmos 44:21, ang Diyos na ibaw sa tanan. Nang ipasabot ni Kristo nga siyang tawhanon nga kinaiya, kay He became man. He is a spirit, He is God, and He became man. Sulod siya sa dagway ug bayhon sa tao. Mao na nga siyang pagkatao, wa maapil sa iyang agenda ang pagpanudlo no sa amo balik siya sa paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Kay ganahan magkita ang mga kanang last and final moment of our responsibilities. Mao na nga ang Ginoo gusto nga mangandam ta kanunay. Og may tungod sa ingon nga wa siya masayod, ang tanang mga tinago sa mahan, diya sa Colossus 3, versikulo 2 ngadto 3, all the mysteries and secrets of the Father are restored, are in the mind and wisdom of Jesus. Nga tanan na mga tinago sa mahan, mga misteryo sa mahan, naibawaan na ni Kristo. Pero dili na niya ibungat kay magsalig mi sad mi uta. Dugay pa kay isultihan ta ni Kristo nga doon na nalay mga kining doon na pa mga sa kakatus katuig dili magnayan ang mga tao sa paglapas o pagpasipala sa oportunidad sa kanunay pagpangandam. Sa una ang tubag sa pangutana nga sa iyang pagkatao, dili niya ikatugan. Isip usa ka magtutudlo, di niya itugan ang ikaduhang pagbalik. Pero nahibaw ba siya niya? Natural nahibaw kay siya gayon mo balik paghukom sa mga buhig sa mga binatay. Giingon ni San Pablo ang tanang kalam o kahibaw sa amahan, natago diyan ni Kristo. Mo sa ibaw sa Kristo niya nagtanan. Kunya, humanato, matubag si Ricardo Rezanin, niya man si Brad Alex Basig, bago pang nabot sa Mario Uy, nga itong paborito kayo kay malaw masang manindot nga pangutana ang giandam niya. Brad Alex, mayong gabi. Mayong gabi mga igsoon, mayong gabi Brad Sok, ug sa tanan natong mga nasa nagmonitor sa Facebook ug sa DYRF. Akong pangutana Brad Sok ba kaning gospel karon kay ni kuan mas Jesus ining 72 ka mga kuan niya sumusunod ning verse 4 ba. Usa ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas, ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diya sa dalan. Bisan ding balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maanian ining balaya. Akong pangutana Brad Sok ba dili kuno pahimamat is dalan niya. Ug simbak ko ang katong nasugatan nato nga mo dito tag-iyas balay nya matuta balay nya wa gay natutagda. Sigurado kita dili dawaton.
Nga kaning giingon ba nga di ta padadog mga sandalyas, puntes, sudan limos nya kanang kuan kaning bisag unsa ba nga kuan bitaw ilisan baron kung mag-mission ta hindi ko sa semana brasok bahua ka nato nya problema kay ni brasok kay ang tagbalay atong abutan ba basig mingon unsa ning mga tawhana nga di man ni mga ligo nya di mag-ilis sinina nya kinahanglan gyud misyonaryo sa nga kamao sa kang matiman si mong kagalingon kay ningon man si San Pablo nga kinsa katong maayong matiman sa iyang panimalay may maayong tugyanan ug maayong katungdanan kay ug di kay kuno katiman sa panimalay ang usa ka magtutuo buhay kapuslanan ang iyang pagtuo palihog ug subay brasok. Ang katinawan o kasayuran niya ng gisgutan ni Brad Alex Basik. Kutlo si Banghilyo nga gipadahan niya ang iyang mga tinunan. Ayaw mo pagdaag puntil, sudanan sa mga limos. Ayaw mo pagdaag duha ka sandalyas. Ayaw mo pagdaag duha ka sinina. Niya, kaingon tayo mga apostolis nga, pagkalisod naman ini, nga malagmit nga, yabdan tas panahon nga, di sila makahimo pag-adto sa tinubdan, may utang manimaho ng dili nato. Pero the truth of the matter, ang gustong ipasabot sa Ginoo, when God sends His disciples to preach the Word of God, He also provides. Nga kung siya magpadagan ng mga misyonero, pagsangyaw sa mayang balita, giandam na sa Ginoo, na mapursis Ginoo unsay problema, yan na nang giandam. One of the examples, katong nalunod ang bangka, nga gisakyan ni San Pablo, 236 ka pasahero. Iyabaw ng mga pasahero tungod kay kining mo lagi nagtakilid nagguba ng ilang bangka. Dayo San Pablo ayaw mo kadlok kay Dios ni paibaw na kung why usa na tong mawa. So pagdungko nila labing tugnawa gyud kay diyan na mas dagat naglangoy sila. Pagabot nila sa baybayon mo nang iyahay dahil sila pangita o kanang ikatapok og mga layang kahoy aron siga ang baybayon. Niya kining ang mga tao nga kauban, mga pinirisor ba to ni Jabaw na sa kagutom. Tungod kay wala lagi sa ilang mga baon nadaan na ba sa kining bangka. Wala yung San Pablo, ayaw gayod ka mo kahadlok, kay way gutom mo na to. Mara nga, sige na sa gampo. Iasa sa si San Pablo o kahoy ng laya para i-appeal sa nagsigana. Na may bitin nga mala, nagbitay gud siyang bukton. Dihay mga tao nangabot kayo, kuryoso sila ganong hayag kayo, kanang mga priso man na. Yan kanang tawhana, gipaak yus bitin kay dako nilay kayo nagsa. Dako kay krimen na himo ba? Yan, gitangtang raman na San Pablo, bitin dito na igo sa kayo, sunog. Manya, ang mga tao nanuol, kuryoso kayo. Yan, pagkakita ni San Pablo so sa kataong bakul, yan ang gidool. Pandungan niya sa kamot. Di man makalakaw. Nakalakaw, naglukso-luksos kalipay. Busa pagkaibaw sa mga bato, mga tao dito sa dapit, nagingon sila, dili ni ordinaryong mga tawana. Mga pinadani sa Diyos, dadaan ninyo tanan, bisag unsang pagkaon, mga sinina, kay gitugnaw ni mga tawana. Provided sila, pagkaon og sinina. So sa lang kagayon gipakita sa Ginoo nga the healing power and ministry of St. Paul. Yang ipandungas kamot. Nya mo na to daghanan nga to dito naminaw sa wali ni San Pablo nga niyami. Aron pagdaan ninyo sa may balita, gipadpad mi dinhi aron mahibawan mo nga naigugma ang Dios. Dunay Dios. Ug siya naigugma kanato, naigugma ninyo. Ug niyanhi kami aron mabati ninyo ang dalan sa kaluwasan. Bisag kinsan yung mga tao nga nag-ilaid sa kalisod, danghop sa Ginoo. Nabinagdon na mo'y sakit, dadang ni. Mutog daghan ang mga masikiton, giayo ni San Pablo mo na lipay ang mga tao. Giprovidean sila sa tanan. Laki pa gani sa nasangad na nila nga bangka, giayo pa sa mga tao. Aron makapadayon sila silang panaw. So the message is, when God sends people to propagate His gospel of salvation, He shall also provide them. Tagan kina sa Ginoo. Muna ang gipasabot nga pagdag duha ka puntil, away pagdag puntil, sudanas limos ay pagdag duha ka tsinelas.
they will be provided at all. Mo na pagkita sa Ginoo nga kuno na tay pagsalig nga siya makakagahom magtan-aw nato, iya gyud gipahibaw sa Ginoo nga kadtong mga tawo nga matarong buutan mangayo nako dili gyud nako baliparan. Sa morang message Brad Basig, Brad Alex nindot nga pagutana niya ato hinumduman nga ang Ginoo ay pagkausap. Kani adto karon og sumabot kung mosalig ta niya may bawas siya sa atong gikinahanglan niya mo bugti ta siyang gipaabot. Ang iyang gipaabot nga cleanse yourselves from all sins. Kuhaa o ginulsulitan ninyong sala biyae na kay tanan nimong gikinahanglan akong i-provide. Mao to atong tubag sa pangutana ni Brad Alex Basig o niya atong tagdon din si Brad Mario Uy ang usa ka inila kaayo sa Catholic Charismatic o makatandog sa ning iyang mga pangutana. Salamat, Brad Sok. Tanan sa natong mga listeners, no? Direkta na lang kung tanan, Brad Sok. Kanibit ang Israel ba? Kuan ka ng pinili magyunis sila sa Ginoo, no? Nya, chosen people niya. Kung nabantayan nga murag gikontrahan man ni tanan sa mga Arabo, kaya na may plano yun yung mga Arabo nga makaiusan ni sila, ilag yun yung kontrahon ang Israel. So, pait ay kanang pinili kanom litag kita magbinuutan ta mag-expect kita nga naagay daghan mo kuan nato mo against nato usay mo dagmal pa nato kay mo man nitabo sa mga apostoles nya gitahasan ra ba ni kaning mga mayong tao bitaw nga kinahanglan mugsangyaw gyud ta ato gyud isangyaw may balita mo convince ta sa mga tao kay mo man ay gitahas bitaw sa Ginoo nato nga being a Christian. So unsa may atong buhaton na nga mag-expect na lang kita nga naagi persecution nato nga once nga ato gyud na siyang tumanon nga gihatag nga tahas nato badsok sa may kasulti badsok. Kanay mong gisulti Brad Mario nga regarding Israel. Nanas Biblia na sa Isaiah 41:8, Israel, my holy land, I chose them, I love them. I choose them. Pinili na ako sila. Pero gipasidanan sa Ginoo nga kung magpabilin mo nga magbinutan kay sila gud matinumanon makay na last 10 commandments. Mga halad nga tos Dios. Dibutid kayo mga Israelitas. Pero kung mulapas kayo mo, ayaw kalimti padako niyang gubat. Padako niyang gutom, mga sakit nga mananakot, tugay maayo o mga katalagman nga inyong maangkon. Kung kamo nga akong pinili, dili magmatinumanon sa kong sugo. Nana sa Jeremias 29, niya versikulo 17, nga ang pagamuman ako ninyo kay pinanggata mo na, pero mo talikod mo na ko, dili na mo tumat sa kong sugo, pada akong gubat. Una ni tabor sa Israel, pada akong gubat. Kay nakituong Ginoo nga, nanay mga kalapasan nila gihimo. Pero ang ilang gikatbang sad kining Hamas kana magpuyo sa Gaza. Kanang Gaza sakop man sa Palestina. Palestina is the kining lalawigan. Ang Gaza ang syudad niya usa ka dato nga kining syudad. Niya na maumol gikan sa mga dagkong nasod nga kontra sa Israel nga nagpuyo sa Hamas. They are rebels. Nga rebelde ni sila. They are not trained for the honorable way of overcoming opponents. They are dirty people to kill, to rape, pagpatay, mga bata, pagpanglugos. Muna ini tabo. Nga itong miyaging semana, Sabado, misung sila. Kung nakita ang ilang mga buhat, ilang pamatay ang mga bata, may mga babae, mga gwapa, gipangguyod, gilugos, paghuman gipatay. So ang Israelitas, si ilang Prime Minister, kung isog mo kayo na, si Netanyahu, isog kayo. Siya, dili mahimo nga ito ning pasagdan lang. Muna nga, bawa sila, mga tuho kadlaw, purti na nagkuang mga buildings nga gipuy-an sa mga kining Palestinians. Ya, mo'y gituan nga naa magtago ang mga Hamas, kitong mga rebelde, daghang kayong mga matay, tausan. Niya pila raman to sad ka
doon naman siya namatay sa mga Israelites. Doon ay among-among ba, violation sa international law. So, gibaslan o grabe. Ang may, kanay noong gubat, basta gubat na, dili magka-desisyon ang usa ka tawo nga may laki. The decision comes from the committee sa ato, sa Congress o sa Senado. Kanay gubat, mo appeal gina sila sa decision, uban sa Presidente. So, mo na nahitabo sa kining nila nga, kining wa na sila ilan na itong gihukman, o na nga, unsa kay dangatan niya na, nga naisuwat man nga kamong mga Israelitas pinili tamo, pero kung mutalikod mo nako magsimba mo sa mga Diyos, maglapas mo sa mga sugo, padakong gubat, walang gubat, kalilisan kayo. Wala nga sa 2 Chronicles 20 versikulo 15 ingon Ginoo, ang gubat kalilisan, pero ako na ningon ng Diyos, war is mine. Nya sa Salmos 46:9 ingon sa Ginoo nga ang pagpahunong sa gubat ako na. To cease the war, to stop war, that's mine. Muna nga kinahanglan ng pagampo sa dakong gubat sa Lipanto, ang mga armada sa mga dili ingon nato sung sa Europe. Ya sa tupapa to kay Diyos nun magyo kay butan kayo si Papa Pio the Fifth. Niyo siya tanang mga pata, tanan kada adlaw Rosario. Napildi ang kuan katong armada sa mga dili ko nato pagsung pag invade sa nation sa Europe. Napildi palayo. Kadaog sila through prayer, the Holy Rosary. Sumone atong buhaton. Ampo Rosario niya paglikay sa sala, pagbuhat mayo aron ang atong prayer a contribution to peace. Pero maghimo kay tagsa astong kagalingon that will inflame and exaggerate the fire of war mo kalata sa daghang mga nasod. Okay? Gitan-aw naman nga kini hitabo karon that would start the third world war. Katulong gubat sa kalibutan. Kuyaw kayo. Apil na, maadaghang maangin nga mga nasod. Lakip ang atong nasod. Muna simbako. Muna kinahanglan ang mga Katoliko sa Pilipinas, makatuon sa mensahe ni Papa Pio Quinto, na santos man siyang Santo Papa. Kaya ang giagdam nga tao, say the Rosary. Yan naman si Brad Ray atong paminahon. May gabi, Brother Sok, may gabi sa itong mga igsuon sa kahanginan o dinhi sa mga kauban ako sa New Creation. Ang unang pangutana, Brother Sok, about ni Mama Mary, kay sa ato ang na sinati, atong nahibawaan, wala man gyud milagro nga gibuhat si Mama Mary. Panahon nga buhi pa siya diha sa Bible, no? Pero human siya namatay o gibayaw ang iyang lawas ngadto sa langit, daghan naman kay milagro na itabo. Even hangtod karon na daghang mga mensahe siya, na daghang mga kanang visions about ni Mama Mary o mga related miracles nga gi-associate sa iya ba. So naabay mga propesya, Brother Sok, sa scriptures na nagsulti about ni Mama Mary human aning iya mga milagro. Kay mura wala ko'y makita or hilom siya ba niya naaba sa scriptures niya ang nagsulti nga si Mama Mary sa umabot ng mga adlaw human siya ibayaw nga sa langit, iyang lawas na mga milagro nga iyang pagbuhaton niya. Ikaduha, Brother Sok, ang sunod lang nako, Brother Sok, ikaduha. Nakalimutan ako. Salamat kayo, Brother Ray Albaw, si mumay nga pangutana nga ang pangutana nga diha sa panahon nga kining lifetime of Christ of Mary ba, wa gyud siya na himong milagro. Ano man kay hindi mang milagro gisahan si Ginoo.
ningon ang anghel ng sugo sa Ginoo sultihin ang berhen na kung budawat ba siya niya. Day one, when she will deliver the child, the persecution and sufferings would happen upon her. Ang kanagyang katapusan nga, espada na idunggap siyang kasing-kasing sa mga berhen ba. So, why gisaad nga milagro nga mahimo sa mga berhen? The truth of the matter, di masigit mo siya mo milagro ginuuman naman ang palang kasulatan nga miracles done by God alone. Pero doon mga santos nga dali ra mo sangpit aron madawat nato ang atong gipangayo. Mara si lady si mahal nga berhen wa sa araw mga milagro kasakitan gyud. Mara nga dawat niya dewan. Dawat niya ni Jesus pagkasulti sa angel sugod ang kasakit. Labi na sa pagkatao ni Jesus sugod ang kasakit. Dewan until Christ was nailed to the cross, much greater sufferings ngayang giantos ng mahal nga berhen. Pero sa diha na ang pagkinahanglan nga doon na mga prophetical signs nga katong nahutdan ng pino. Ya importante mo lang ang pino sa kumbiras mga Hudiyo kay gahi man ng ilang pagkaon karne man kanunay. So mo na mingon mga mahal nga berhen anak wana sila bino. So ang Ginoo mingon wa pa mamot akong panahon. Kaduha di man ni atong responsibilidad kay bisita man lang ta. So pasagda nato nga ang mga tagtungod mo sulpan gawas pa wa mamabot akong panahon. Ang naminaw niya to naglingon-lingon sila Christ denied the request of his mother. Nga si Kristo mipalibad sa gipangayo siyang inahan. Mo'y pagtuos mga tao. Pero si Birhen Maria lain ang gibati. Lain niya huna-huna. Niyon siya, mga sulugoon, unsa gani isugos kong anak tumana na yun. Nisugo mo na yun si Jesus. Kana unong katadyaw. Basiyo, sulig tubig. Dadang rin ako. Sunay mong pino. Muna ningon sila, di kabalibaran ng bihana. Bisag doon na pa yung mga ali o babag. Kung si Jesus ang iyang pangayuan, dili balibaran. Muna nakita na ang role sa mga birhen. Uman sa kamatayon siya anak. Daghan kay mga milagrong gipakita sa Diyos. Pinagi ni Santa Maria. Nandun na ito ka-apparitions. O sa may primero kato sa 1531 sa Mexico, Guadalupe. Ikaduha sa 1850s sa kining Fatima. Sa Fatima 1917 man. Sa Lourdes dito, sa Lourdes kaduha. Kato. So sunod-sunod na mga apparition of Blessed Virgin Mary. So kita na nga naukadyang na mga tao pagila unsa di ay ang gibugti sa Ginoo. Sa unsa man sa kabuutan ni Santa Maria, sa kaputli, sa kamay ng tuson, yang pagsugot sa mga pagantos, wala nga ang mahal nga birhen, gi-previewhan sa Ginoo nga unsa imong pagayoon nga gikinahanglan sa mga tao. Yatag sa Ginoo. So muna nga atong tubag sa pangutana ni Brad Alex Lasik. Oh, Brad. Oh, yes, Brad Ray. Thank you. So, sorry kayo. Yeah, si Sister Fee, ato paminaw. Maayong gabi, Bradso, kung tanan akong mga kaigsunan diri sa New Creation o sa itong naa sa Zoom. So, akong pangutana, Bradso, why God allow Satan to attack us? Kanya, sa tanan madungog niya, pwede ba siya nga, naami akong naibawaan good nga, kung madungog ko nun nimo ang iyang ang ato mga gipanulti about sa kanya, sometimes makabati siya o labi na kay pangayoon. So iya gyud na mo attack gyud siya niya. Mao nang importante gyud og natay pangayoon, hilom lang gyud kuno sa atong una-una kay ang Ginoo ra kuno'y nakahibaw ana, di makahibaw ang Satan sa atong una-una. So maura ka na, Bradso. Mao magina ang ingnon nato the way of God. Kanang prayer
in silence, niya ubanan sa mga kinabuhing buutan, niya mapaabuton ta. So, ang milagro nga atong ipaabot, ubos kabubuton sa Ginoo, may tabo na. Pero, tapian kayong tao, hindi ko palibaran sa Ginoo, kay ako, sige grosaryo, upan pa. Kanang tawanan, ililiinon ka paabot sa iyang gipangayo. Kaya it should be done in silence and strong faith nga doon na gyud ay igo gyud dako gyud nga pagtuo. Nakakaya mga tao nga nakatagamtam sa mga milagro. Nara ko amigo nga ining 1985 ang desisyon sa doktor cancer niya stage 4. So wala siya nahimo. Tuktok na lang siya sa kining simbahan sa Santo Niño. Namad niya ang original larawan ni Jesus sa bata. Gusto po kong mualagad kanimo Ginoo. Ayaw ako. Paghuman sa operasyon niya kay operahan, why siguro? Pero giyon sa pagsiguro sa Ginoo, 1985. Sa ito pa, katluan nagwalo, mga 38 na, 37 katuig milabay. May kay sa glawas. Ang cancer nga gitagal niya, final stage, 12 4 months. Pero nga nung 4 months na himo naman nga, pila katuig, 37 katuig, ikanya to, 1985. So miracle is happening. Basta hugot atong pagtuo, buutan ta, mapabsanon ta, niya dili tatabian, mo na ipakita sa Ginoo, kay budngan, nga tabo nga atong ipaabot. Nya to, nibalik man si Ricardo Rizane, tumaminaw. May gabi pag-usap Brad Sok diri sa New Christian Servant Community og sa tanang naminaw sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri gyapon ko sa Biblia Brad sa Lucas 15:4. Pananglit sa usa kaninyo may usa ka karniro nga nawala usa niini may iyang buhaton. Iyang biyaan ang 99 dito sa sipsipanan og pangitaon niya ang nawala na karniro hantod na iya kining makitan. Akong pangutana Brad Sok ba kaning ang gingon pananglit diri sa Ginoo na 99 niya. Pangitaon jud ang usa Brad, pero ang diri Brad na tibok kalibutan minilyon man ning mga tawo niya. Unsa man paghibaw sa Ginoo na mubalik ning mga makasasala sa iha Brad na grabing daghanan ning tawo sa kalibutan Brad. Palayo ko ng patinaw Brad. Kuan, may tong kuan ba? Karnirong mga nawala ba niya, pasumbingay ba? Nya pila ka milyon ang mga tao Brad. Unsa man pagkabig sa Ginoo na mahibalik ng mga makasala Brad na gipasimbingay mas karniro Brad, mga karniro. Sabi na ko katubang 99 ka mga matarong ba nga gibiyaan sa Ginoo kay dinay usang nawa nga gibiyaan yang 99 pangita tong usa. Amo ding pasabot ang katong mga karniro to yung mga isigutan. No. Amo gid na imo tuyo mo na nga. Ang gisultis Ginoo nga adunay kalipay ang Dios nga akong amahan. So sa ka makasasala nga naginulso. Balik niya. Niya labaw sa 99 ka matarong nga nagtuo nga sila wanay sa maradili na lang maginulso. Biyaan na niya. Kaya doon na may sipkat na mga tawanan ka naging presumption. Saan ang presumption? In English mo na. Kaya bang tuo sila nga balaan na ilang kinabuhi ba? Wanay kinahanglag ampo, wanay kinahanglag simpa, wanay kinahanglan og buhat sa Diyos. Manabiyaan doon na Ginoo kay presumptive man. Nagpatutuo man silang gugalingon. Muna pangitaon sa Ginoo ang makasasala. Doon ay kalipay ang Diyos. So sa ka makasasala nga naginulsol, labaw sa 99 ka mga tao nga wa na magkinanglag paginulsol. Muna kinanglang ginato na ang atong pagtukaw ba, pag-amping, kanang kamampingon nga, wala ko isa aron, siguro na ko malangit. Pag dili sa ta mo mingon nga, di ko maluwas, kami yung Ginoo, imo sa kong gitsuluhan. Kay andam ko pagluwas ni mo, ikamay dili pa andam. Di ba? Nasa 2 Pedro 3:8-9 ningon man nga ngano man nga dugay pa man ang adlaw sa paghukom. Ano ni man karon ningon ni Jesus nga
Doon na pa'y daghang makasasala, nga ulipon pa sa kalibutan, ulipon pa sa sala. Muna nga, iyangan-angan ako, aron sa pagtapit sa makasasala, nga kung sila maghinulsol, akong pasiluon. So muna nga, ituyo sa Ginoong, pabot lang ang mga matarong nga magpailog, kay doon na pa'y mga makasasala, nga naglangan-langan sa pagbalik kaniya, nga kalitra ba, mabot, ang wala to pabuta. Nga, balik tani, Brad Ray Albao. Brad. Ang akong pangutana, Brother Sok, mo ni untay akong segundo nga pangutana kaganiha. Hapit naman good ang November 1 ug November 2 adlaw sa mga kalag o adlaw sa mga santos niya. Dako kay ni siya nga kalihukan nato diri sa Katoliko nga simbahan. Holy kay ni nga mga adlaw. Pero Brother Sok, naman po'y laing dako kayo nga kalihukan pod kaning Halloween. Kunya kasagaran ra ba nga maghimo pod ani mga Katoliko diin manigi kaning Halloween, Brother Sok. Diin man siya nagsugod. Halloween. Oh. Kanang Halloween, wa gina isugo, wa na ipabansay sa Iglesia Katolika. Kay ngilan ba nag meaning sa nato ba sa Pilipinas natin, wa gina ipabansay sa mga Katoliko. Sa Amerika, kuana ang kusukay na nga maghadlukay ang mga tao, maskara o kalabira. So maaron mahadlok ang uban, magngita sa silag milan nga panagway. Kay nagtuo sila nga na tinuod nga kalipay diya silang kahadlok, which is not. Katong niyagi pa itong tuwing nga dunay 3,000 mga batan nung nag-Halloween. Niya, inilugay kay sa sikpit kayong daan ba? Naglisod sila, nayatakan, daghang kayo matao, daghang kayo nakamatay. Meaning ginawa, may muot kay kanang Halloween, kuha na, buhat na siya, wa. Niya, mura justified by culture, the American people. Pero nato, wala. Kay, dili man na maayo. Demonic forces man na. Muna kanang Halloween that started in Europe or in America, but not here in the Philippines. Kay we are so Christian to discern nga dili na iya sa Diyos ang maong Halloween. In English man ang Halloween, pero ang meaning na maong paghimo sa mga kalihukan nga maghinadlukay sila usag-usa. Nga ang musud hinon ang demon sa mga yawa. Mga biligro kayo na. Nya, mauna nga ang Nobyembre 1 ug Nobyembre 2, sigutan ni Brad Ray Albao, ang Nobyembre 1 mo ng All Saints Day. Yang 2, All Souls Day. Nya, bueno, ingon ang mga laing reliyon, wa man sa Biblia. Ano, naghimo man mga Katoliko niya na. Ang naano sa Biblia, matod pa nila, na sa Ecclesiastes 9:12. Nga ang tanang nangamatay, naa silawom sa yuta. Way pagkabana, way na'y kaalam, wanay handom alang kanila. So di na sila handumon. Wanay handom alang kanila. Anong handom man sa Katoliko ang kamatayon? Nobyembre 2. So ang tubag na sa Biblia. Nasa Sirac City, 32 ngantos 33, mingon ang Diyos nga pagmahinatagon sa mga kabos, paglimos. Pero ayaw kalimte ang paghandom sa nangamatay. Nganong gisulti mo na sa Ginoo, ayaw kalimte ang paghandom sa nangamatay. Ya, unsa may atong mahimong para sa nangamatay? Diya sa Biblia na ay nasuwat na sa 2 Makabeo 12, 42 ngantos 43. Nga katong manggugubat ang usa ka general sa gubat nga si Judas Maccabee. Judas Maccabeo. Una siya nga there is a resurrection. Nakabanday siya sa panahon sa gubat, idaog sila. Pero doon ay daghan niya mga kauban nga mga sundao nga non-prepared to face death. Yan nangamatay, nag-uol siya. Tabangan ta na. I believe that in resurrection, they will be held back sa pagkabanhaw. Pero karon makatabang ta. Nagitigom niya ang salapi, niabot og 12,000 ka drakma, gipadaan niya sa templo sa Jerusalem. Gingnan niya ang mga pare, ihalad ni para sa galastuhan sa mga halad. O kami mag-aampok sa manangamatay. Yan tubag man na yun ang
Diyas Biblia, ang puhong sa Ginoo ningon man nga, kamong mga buhi, balaanon o makaluwas, ang inyong pagampo paras na nga matay, aron sila mabadbaran sa ilang mga sala. So na agad, nga kining kita mga buhi karon, nagampo ta sa Dios paras na nga matay, aron sila mabadbaran sa ilang mga sala. Kinsa may ipasabot ini, dili ang kalag sa langit. Kaya kalag sa langit matod pa sa pinadayag 9:10, pinadayag 6 niya, versikulo 9:10, doon na sila sa kahimayaan dito sa langit ang mga matarong. Ya, ang kanasang kalags po, impirno, di na gid matabangan. Nasa 1 Juan 5:17, ang mga dagkog sala, sabot nga na impirno, dili na ninyo katabangan ampo. Pero katungkang may ragsa, matabangan ninyo siyang pagampo, kay dili na lungtad ang ilang kasakit. Dili forever. Temporary ra. So doon ay cleansing state nga mo limpyo ug mao nang dapita nga katabangan sa itong mga pagampo. Souls in purgatory. Manang nasuwat na. Sakto nang gihimos Katoliko kay namay nasuwat sa Biblia. San Pablo sa 2 Timoteo, ang iyang amigo kayo, buutan kay nga tao si Onesimus. Pirmi matunggok doon kay San Pablo, pirmi sa siya mapreso. Pero ang taong di gyud mahadlok musud og presuhan katong iyang amigo Onesimo, sihigtabang niya, nadungog man niyang namatay. Ningon siya, Ginoo, katong akong pinanggang amigo si Onesimo, ayaw kayo biya kaluy siya niya adtong adlaw. Kanang ingon niyang kaluy siya adtong adlaw, the day of the death of his friend. Ang adlaw nga namatay ang pinanggang hiyala, iyang po. So naa na sa Biblia, bisa sa New Testament, nga makaampo tas Dios para sa kalags nga matay. Nga ta kay bawo, muagi pag-antos sa purgatorio, katabangan nato. Brad Mario Uy. Duhang pangutan na Brad Soklo, kanibitong unsay diferensya sa kalag ug sa espiritu. Kaduha po, kanabitong magkuanta, kanabitong mag 9 days bitaw ta, kanang mamatay ang tao, kinahanglan mag-celebrate tag 9 days, pamisahan, rosaryo. Ngano mo David, in 9 days, magsuri-suri pa ba na ang kalag sa kuan, kanang namatay, kay nganong mag-celebrate niya, on the 40th day po, another na po, mag-celebrate na po sa ato man ng kuano, sa ato ng practice diri sa Katoliko, ngayon ka 40 days, mag-celebrate na po ta nga, kuan, kanang mura bitaw, ato na nanggi, kuan bitaw, may practice na ba nga, mag-celebrate po ta sa 40 days. Pwede nyo ma-explain na, Bredsok? Mutanan ni mo sa kalainan sa kalag o espiritu. Now, diya sa binuhat sa Ginoo ang tao, kanang iyang espiritu kalag maura na. Kaya na sa Biblia na sa ining Sirach 14:16. Nga mingon ng Ginoo, kung dunay tao nga mamumuno, nakapatay tao, kanang tao nga nakapatay, makakuha pa ba siya sa kalag nga gibawi na sa Ginoo? O magpakanaog pa ba niyang espiritu nga gidawat na sa Ginoo? So gisgutan ang kalag nga gidawat na, nga gisgutan sa ng espiritu. Bot pasabot nga kining atong kalag, espiritu ni siya. Espiritu dunay salabutan, dunay kabubuton, nay panumduman, pero way makita nga lawas. Morang spirit. So nga atong kalag, espiritu na nasa Ecclesiastes 12:7, nga kamatay sa tao, ang iyang lawas, mubalik sa buk, di kasayuta. Pero ang iyang espiritu, mubalik nga to sa Diyos. So nga atong kalag, ikamatay na to, mubiya man sa atong lawas. Nasa 1 Hari 17, unang libro sa tagahari, mga hari, chapter 17, 21-22. Si Elias naluoy kayo kay doon na siya ay sagup niya nga tigulang. Kunya namatay ang iyang anak nga kining bayong-bayong. Hilag taon pa kayo. Moro man tayo kung isaligando nga mudako na namataam mo na mabuhi na ako, pero namatay man pagduaw ni mo. Murag si Elias na yung pasagindan. Ayaw pagsaba man na. Muna nga ni, ampo siya, Ginoong Diyos. Iuli pagbalik ang kalag ning bata. Nangamuyo ko ni mo o Diyos. Iuli pagbalik ning ang kalag ning bata. Tanawa ang sumpay.
o giuli sa Dios ang kalag ngadto sa bata ug nabuhi. So kanang kalag mo nang mubiya sa atong lawas, that is the spirit. Espiritu ng atong kalag. Ang kalag sa tanom, kalag sa hayop, dili man na espiritu. Kinabuhi ra man ay kamatay nila wa na. Pero nga atong kalag kay espiritu man dili na mamatay. Hukman na sa Ginoo. Nas Biblia na sa Hebrehanon City 19. Itudlo ning pagtulon ana nga human sa kamatayon hukman ng tao. So ang iyang kalag kay buutan man dadon sa langit. Iyang kalag nga makasasala o maghinulsol tambog sa impierno. Ang kalag nga gagmay sa dili man maimpierno di sa malangit dayon adto sa linisanan. So mao na ang atong kalag espiritu na siya. Ang atong lawas maabog pero kini atong kalag nga mong espiritu mubalik ra sa Dios. Mudawat og kanti o silot agad sa atong binuhatan uban batas lawas. Mao na tutupag sa may pangutana ni Brad Mali. O kanang naman is Biblia na sa buhat uno ngadto sa 4 nga sunahan nga diyang namatay si Kristo Jesus atong Ginoo namatay banhaw. Unya nagpuyo pa siya sa yuta 40 ka adlaw una siya mobalik sa langit. Mao man gi-adapt nga practice sa mga tao nga ikamatay sa tao nagsuroy-suroy pa na 40 ka adlaw. Muna nga ato ni siyang nobinahan 40 dias human ilubong human sa nobina na pagay 40 days. So is it right? Is there concept about death sakto? Dili sakto. Kay katong kalag igbiya sa lawas kung buutan na malangit na ag magkasasala kad ako to sa impierno o gamay ra sa linisanan. So kanang ingon nga musuroy-suroy pa ang kalag dili na tinuod kay nabas Biblia right after death there is particular judgment tunay hukom human sa kamatayon. Wala ka na yung 40 dias ako na kultura na sa labi nagmatuga sa Bohol pero buyag na mga sa Bohol 14 dako ang kumbira sa ika-40 dias. Human misa kay appeals sa misa tanang nga nagtungod pero pag-abot dako kay kumbira. Mo na ilang kasalugan kultura sa mga Bulanon with your respect. May gabi pag-usab Brad Sok, akong pangutana about ining kuan ba. Din man ni makuha na to kanang ang ginganlag All Souls Day nya sa atong Bisaya kay kalag-kalag man nya. Kani kunong butang nga nagbalik-balik di mo kuno tinuod kanang gabi-gabi, kanang lubi-lubi. Nya gikuan tayo ni sa mga laing relihiyon ba mostly sa kanang kuan na to Iglesia ni Cristo. Nya kuan sila sa atong practice ba nga pigan kuno kay ang uban gud natong maigsuon maghalad-halad nya mga tunod magrosaryo nya manawag man sad sa mga kalag nga kuan ilang mga kaparintihan ilang mga apuhan mga ginikanan mga igsuon ngay ilan na kunong pakanon nya sa atong kuan nga kuan kultura mahugmagog kanang kuan branso kaning practice og kuan ba kanang tuo-tuo bitaw nya mo ni nga ko matay sakto sa sila usahay kay ang atong mga igsuon imbis adto menteryo magampo sila kundi magsugal mag-inom naman nun pero karon nun gidili na sa mga pulis. So palihog ini Brad Sok di ini gikan. Ang atong simbahan nga Katoliko wa gyud magtudlo anang pagtulon ana nga maghikay ta para sa mga kalag kay sila nagtuo nga makalag sa adlaw sa minatay Nobyembre 2 mo pauli sa ilang panimalay nya mo join sa pagkaon gitagana sa mga tagtungod. Ingon ang atong simbahan no dili na tinuod kay atong kalag kamatay biya man nila padung man sa langit kung naandam siya padung sa impierno kung siya kaandam niya dako yang sala. Mo na nga ang taga-bukid sa probinsya nga karon nag-anam na nagkawa nga doon na sila adlaw kalag-kalag. Mo nang Nobyembre 2 naghikay na sila nag-andam sila mga baboy niya sa adlaw pangadji then paghikay kay sa dakong lamisa ang mga kalag mo kaona. Humana na manawag na sila sa mga batanon diya sa silong dong sa kana mo diri inday sa kana mo diri kay humanag kaon na makalag kamo na say puli kanang konseptong mukaon dili na diay ikadapat sa kalag kay di na man mukaon og kalanon nga gi
kauna to nining kalibutan sa mga buhi. Muna nga atong mahimo, mga atong mga pagampo, atong paghalad sa misa. Yang ano katong mudagkot na kandila, naman na sa 2 Kronikas 31:11, nagkadagkot mi kandila o suga, paghandog sa mga responsibilidad nga nalimtan na namang pagtuman. So doon sila meaning, anak, dagkot ang kandila, niya 24 hours. Kay reminder na, matud pa sa ilang tulumanon nga wa nila matuman. So, munang dagkot ang kanila. Nadaan na sa nato sa sementeryo nga naghandom ta sa mga nangamatay. Nga samtang bata pa ta, kining mga apuhan nato, amahan, inahan, mo'y nagamuman nato. Nga nalimtan na sa nato, muna karon ang simbahan nagpa-hinumdom yung Nobyembre 1, All Saints Day, magpasidungog tas mga santos, niya ka ng dos, muna nga kita maghalad o mga sakripisyo labi na sa pag-ampo, pagsimba para sa makalagnas purgatorio matubangan nato. Ibalik po Mas Ricardo Rizani. Na ako'y ikuan Brad Sok sa nirigya po sa Biblia sa Mateo 26:29. Sultihan ko kamo na dili na gayud ako muinom ako pag nining maong bino hantot sa adlaw nga muinom ako bag-ong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. Diri sa Galacia 5:21 Brad Sok na ang mga palahubog, mga patuyanon sa lawas di makasud. Pero nganong giingon man diri na muinom og maong bino hantot, unsa man ning binuha na imnon didto Brad na ingon siya na di na ko muinom maning daang bino hantot na muinom hantot sa bag-ong bino. Paligon pati na Brad Sok. Kanang gisulti ni Jesus, iyan ang matagnaon nga pahayag nga there must be a banquet in heaven. Parabol na yan, dili na kanang literal. Nga doon dakong kumbira sa langit. Ug ato na kumuinom bino niyan tong panahon na sa pag-abot na ko sa langit. Kauban ninyo, there must be a banquet in heaven. Dili na literal. Kay sa misagon na may pagkonsagrar sa paan, may mong lawas ni Kristo, pagkonsagrar sa bino, may mong dugo ni Kristo. Dili na kumuinom og bino. Hangtod pagabot niya itong adlaw nga mag-asawa ako kaninyo dito sa balay sa Diyos. The banquet in heaven. Dili na literal nga pagkiti nga naira nga mga baboy, baka na abot-sabot. There must be the sharing of the eternal food of God. That is His presence. Iyang presensya. Niya karon ang palahubog naman na sa Galacia 5:20-21 kang palahubog dili pasudnon sa langit. Dakong sala ang pagamungamong stong lawas. 1 Corinto 3:16 ang lawas tao templo sa Espiritu Santo. Busa amumaha o bantay nga dili nimo abusahan ang imong lawas pinagi sa paghubog. Ya sa Leviticus 19:28 dakong sala ang pag-among-among sa lawas. Unsa man pag-among-among sa lawas? Tato ba? Kaya itong patik, tato. Naas Biblia na, Salmos, Leviticus 19, sala ang pagpapatik sa itong lawas. Manawa kay ba mga batan-o na daghang kayong malipay, nga may kayo mo patik, niya suhulan sa nila. Muna nga, was na kalibutan, that is sinful. Usa ka na ka makasasala ka buhat. Nga, yaptan tas panahon, salamat kayo sa itong mga kaubanan, nining atong New Creation Servant Community. Ato nang i-emphasize nga ang tuyo mo pagsangyaw sa may balita sa Ginoo niya ang Life in the Spirit Seminar, prayer meeting o ang Bible study.